Asa ka to si Berto karon bay? Luoy ang Berto gahapon ay gipaligid ako sa pangpang oy. May gani kay nakabalos yung ko niya gahapon bay kay ako may luoy gahapon ug wala ko kabalos. Luoy kay to sa sulod ba kay gipaligid ako bunogod tapos gitirtirahan ba yun ako na akong airgun. Hila ko siya gahapon oy. Chabaw-chabaw oy bantog na dili na ako makitaan sa akong radar kay nitago na dito sa box. May gani kay nasi butchok koy bay. Gitug-anan ko asa si Berto ni tago. Swirtiya jud ako gahapon oy mo na nakabalos ko ka Berto. Karon tripa na punto na ako diri kay mangharbis man tong mais. Karon atangan ako to siya dribe. Diri na pud ako bira-birahan siya. Asa mo ko napita? Ay dito ko sa unahan be. Asa ka to si Arky ba? Luoy kay ko gahapon ba gipaligid ko sa bakilin. Imbis siya nalugi sa kuha ba kay wa kita siya gahapon. Ako man ay nalugi. Murag paminaw na ko na dito ka na to ba. Karon muagi man gyud to dire. Piti-piti man gyud to ba mo balos man jud ko kay daghan kay kog bunog sa kulawas. Tungod gahapon, napiya ka akong likod kay taas kayo akong giligidan bay. Pabuton ako diri abe. Muagi man gyud to. Tagutang mama, patabangan mo na ko garbis bay, kabalong kapoy kayo. La. Murag si Arky na ba? Mag-reload ko daan be. Ay, dili di ay. Pero, mao man yun ay nagtugan sa ako gahapon, no? Psst, Butchokoy! Kisa mo itong nanitsit oy? Hoy, Butchokoy! Alis agad! Hala, si Berto mo na daw, mabayan ako dito kan kagahapon. Hala, ipos ko ano ron. Impas yung karon! Ikaw ba yung nagtugan sa kuha, ha? Alay, para gudure! Sige, motor ako, unsumon. Ali, sa gudure! Mauday nakakita to si Arky sa kuha gahapon. Ikaw na nagtugan! Pasaluhan ang gugubert, di naman ko muusap. Dili lang yapon mo usab. Yung tirahan ka. Wa pa biya ko kabalo si Arky. Luoy kay ko gahapon. Gipaligid ko. Pasaluhan ang gugubert, mukampi naman ko sa imo. Ngano mo kampe magkasakuha? Nga kamo may kampe. Di naman ko may kampi bert, di na yung gali ko niya gahapon. Bantay lang jud ko ha. Ug imo kontraidor tirahan man jud ka ba? Dili lagi ka mo trader ni mo Bert. Pero Bert, nato plano si Arkedria, nga atangan ka. Nada siya plano nga tangan ko niya ha. Pagtuo siguro ko ako kaandam ba? Samtang wala pa siya Bert, pangandami na. Ang buhaton nimo para makabawi ka sa kuha. Ani na lang oh. Linlanga siya. Nga na ako dito sa unahan nagtago para pag muagi siya, bira-birahanan ako siya para makabalos ko ba? O sige Bert, para makabalos po ko sa yaha ba? Sige, lakaw na. Basig makitaan pa ta dire. Sige Bert. Karon ka, kay nana ko'y asset. Makabalos sa jud ko sa imo ha. Paka-paka dun imong likod na akong VIP. Mag-andam na ko be para pag-agi niya. Tira-tirahan na ako ditso. Na, asa ka si Berto bay? Wala lang idirian ni Agi. Hapit naman din pa ni Udto bay, wa pa man gyapon. Kusog di kay nag-power ba kay VIP for good day. May ikaw lagi siya ani listang-listan jud siya ba? Makalimot jud siya sa iyang kaugmaon ba? Hala, si Arky man ako nagpupo. Nanay ka dra, karon lang ka, sunod ko sa akong patibong ron. Linlangon ako, be. Uy, ay. Hoy, samukan ni Moy. Ngano na makadiri? Kasama niya ang katangan, si Berto. Oh, ay nakakita na pug kaasa siya. Nakas ka lang sa siya kaguras, di siya tumato diri. Ha? Ngano nakabalo man ka? Na, di mo to palagon si Berto ron, kaya kasaban mo to siyang mama kagaina. Ay maupod di ay nga wala ning Agi diri ay narago ko diri. Asa man karon, sabay lang tata. Asa man da? Dito sa unahan, no, mangwatag mais. Hala sige, kay wala man po si Berto karon manguwala ang tagmais. Sige, tara. Na asa man ta manguwag ang nagun karon? Ito ah. Na dito daggan na ito. Daghan. Oy, tuwara sila. Nakubit na gyud sa kumpaon ba? Sakto gyud kayo. Asa man gyud ta dapita oy? Yara man gud sa unahan, ay sa mangi-isa ko. Na, karon ba jud mangi-oy, nainit ba jud kayo diri Pagdali paabot na ko dire. May gani kay wala na ko natistingan karon. Winiagi pa to si Berto karon na matistingan jud. Karon, ibas jud ang Arky ka. Makabalas jud ko nimo. Bert, tuara si Arky, ibili na ako. Sige, nagaplastar ako. Sige, tirahin na kay pabor kayo. Ya. Karon ka kipaligid ko nimo tas gitira-tirahan. Makatilaw jud ka ani akong VIP por. Ya! Ay, butya ko, asa na makakaya! Chabo, oy! Da, tagam, trader man. Naam lagi si Berto diri abin ako wala. Bert, usbi pa. Sakit no, usban be. Paya!
si Balira! Bitaw kawan! Eh, ina tama, boy. Bang! Sapol! Maunay angay nimo! Bet, ako na may patirabi pero makabalos pug ko. Sige, ikaw na po daw para makabalos ka! Wow, nduto na ni armas mo, Bet, oy. Hindi tinabot siya koy! Sige na, tirahin na para